Ninyong tanan, mag-igsoon ko diyan ni Kristo. Kumusta ka mo? Salamat sa Diyos kung okay man ka mo. Ayaw mo katingala nga watay visual aid sa atubangan kay nangayog bahin ang computer sa taas. Pag-abot na ko kahapon, gikan sa nag-meeting man mi gikan Lunes hangtod sa Miyerkules, mao na ini sugat niya problema kanang ato ang computer sa taas. Painomdom lang ko diha sa choir no nga gamay nga movement ninyo diha. Maglagubo diri sa ubos. Palihog lang careful sa mga movement ninyo diha sa taas. So ay makatingala. Pag-igsoon ko diha ni Kristo sa kang San Lucas sa iyang pag-present sa atong Ginoo. Dako gyud nga component ang pagtulunan nga ang atong Ginoong Kristo tinuod nga tao o tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Mao nga nindot ang presentation dinhi sa iyang ebanghelyo karon sa pagsugod sa atong Ginoo, no? Pagsugod sa atong Ginoo sa iyang ministry, iyang i-present ang iyahang plataporma, pagsangyaw niya anto sa mga tao. Puno sa Espiritu Santo o siya namulong. Ang Espiritu sa Ginoo, aniya kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa mga balita ngadto sa mga kubos. Ipadala ko niya aron pagsangyaw no and so on and so forth. Kanya mga tao pitutok kaniya. Taw-taw dingon siya, kining bahina sa kasulatan na tuman karong adlaw. Ingon sa inyong nadungog pagbasa. Nakadayeg ang mga tao. Nakadayeg na sila niya sa katapusan niya, di ba kini siya mga anak ni Jose? So kanang comment sa tumay, di ba kini mao man ni anak ni Jose? So murag presenting nga ang atong Ginoong Hesus tinuod siya nga Diyos o tinuod siya nga tao. Magsuroy-suroy siya sa kadalanan, maglibot-libot siya dito, makita nila mukaon, malibang, mangutot, no, mainom. So, mana ang presentation. Sa iyang pagkahimong tao sa magkanato, nakikhiusa siya kanato, o nakasinati siya sa atong, sa tinuod anay, sa atong kinabuhi o kahimtang. Si Kristo, ang Diyos uban kanato, ang Emmanuel, tinuod sad siya nga tao sa magkanato. Sa manang ako lang siya gi-explain. Pero manay ang iyang pag-abli, mga kaigsunan, sa iyang public ministry. Nga, matong pamalandungan, may nuklugan ang mga puntos sa iyang pagpamalandong. Mga gasa kini, mga grasya, mga gasa sa iyang pag-abot isip atong mananubos. Karang pahiuli sa pananaw sa mga buta, kagawasan alang sa mga piniriso, mga dinawdaog, o pagsangyaw sa tuig, no? Sa kaluwasan sa Ginoo alang sa tanan. Nindot siya na pagbungad, pag-open, pag-abli niya sa iyang ministry. Wato na previously ang akong pamalandong about sa pagkaandam sa itong kagalingon. Sa pagsangyaw ni San Juan, mag-andam kita, mag-inarusal kita sa itong mga sila. Maka-feel na medyo gamay ang urgency, dili si kayo kanang dinalian yun kay tig-andam man ni Kristo, diba? Pero og si Kristo na gani yun atong katubang aw kadali-dali yun ta makadali-dali yun ta bag-o sa atong kagalingon kay maka-feel na ta sa urgency nga kinahanglan yun mag-usap na yun ta kay ug di ta mag-usap aw mulabay yun yung mga grasya nga iyang dala nato. Amen? Malabyan yun ta ani nga higayon talagsaon nga si Kristo mismo mauna ang nagtuktok sa atong pultahan, dili na si
San Juan may nagtugtog. So the urgency, the importance nga atong buhaton ang atoang pagbago sa atong kagalingon. So karong adlaw ipasinati sa atong Ginoo nga siya tinuod nga tao nakiguban kanato ug siya usab tinuod nga atong mananubos nga bugtong anak sa Dios nga nagdala og daghan mga grasya alang kanatong tanan. Hinaot nga diya sa atong pag-abli sa atong pultahan aron pagpadayon kaniya atong tiunay nga giandam ang atong kaugalingon. Amen. Palihog mo tindo